tabang pangbiyahe nga programa sa DOTR ipatuman sa Kapitolyo sa dili madugay. Kano sa gani patumang dili madugay. Detalye sa report sa Ronato gini pinagi sa pagpamati ni Katrupa Grigi Magdadaro. Live report. Grigi. Yes, gipay gayon ang konsultasyon sa kagamanan sa probinsya Sugbo ug sa mga local government unit kon LGU kalabot sa pagpatuman sa tabang pangbiyahe nga programa sa Department of Transportation kon DOTR. Di ang mga sumasakay makapahimulos unya sa alternatibong mga ruta sa Metro Cebu gikan sa mga subsidized nga mga serbisyo sa mga bus. Pinagi sab nini matagaan ang mga sumasakay ug mas luwas ug mas nindot nga public transportation. Ang kagamanan sa probinsya Sugbo mo'y magsilbing pioneering sa mga programa sa DOTR. Matod ni Governor Pamela Pambre 4, ang maong panagtigom gitambungan sa mga nagkadayang planning officer o traffic manager sa Metro Cebu nga mga LGU aron hisgutan ang pagpatuman sa mga programa. Dinlakip sa gituki sa panagtigom ang propose nga mga ruta, designated bus stop ug ingon man ang service standard. Nasayran nga ang DOTR may alokar og makabat sa 20 milyones pesos nga budget alang sa mga programa pinagi sa pagtambayayong sa gamahanan sa probinsya Sugbo. Alang sa mong subsidy scheme, si DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez kitak ng bisita sa Kapitolyo aron lagdaan ang mga kasabutan tali ni Bari 4 sa di pa ipatuman ang mga proyekto sa weng bahin karong buwana o baka sa unang bahin o simana sa buwan sa Hulyo. Si Elizar L. Sabinay sa Provincial Planning and Development Office kon PPDO may presentar sa propose ng mga ruta sa implementasyon sa mga programa. Atol sa panagtigom, sa mahinang Sugbo ang bus mahimong maka-operate sa Cebu IT Park o sa Dakbayan sa Danau, samtang sa bagatang bahin sa probinsya Sugbo ang mga biyahe sa Cebu South Bus Terminal o sa Simala ngadto na sa lungsod sa Sibunga. Atol sa konsultasyon, ang mga traffic manager gawag usab sa paghatag og input sa mga designated nga mga bus stop sa ilang tagstag sa mga lokalidad. Ubo sa mga programa ang mga pasahero mahimo orang makasakay ug mokanaog ngadto sa mga designated bus stop nga gitumbok sa pagtuon pinaagi sa PPDO. Alang sa menang bahin sa probinsya Sugbo, adunay moabot sa 22 ka designated bus stop sa Dakbayan Sugbo, 25 sa Mandawi, 12 sa Konsolasyon, 28 sa lungsod sa Liloan, 16 sa Compostela ug 29 sa Dakbayan sa Danau. Alang sa bagatang Sugbo, adunay na po ka bus stop sa Dakbayan sa Talisay, 8 sa Minganilla, 16 sa Dakbayan sa Naga, 20 sa lungsod sa San Fernando, 26 sa Dakbayan sa Karkar ug 18 sa lungsod sa Sibunga. Gipadayag ni Sabinay nga ang mga bus operator nagkatakdang moapil sa maong subsidy program kinahanglan nga makakabot sa striktong service o operational standard nga gitakda sa provincial government. Lakip sa mga rekisitos sa maong functional nga lakip sa mga rekisitos mo ang functional nga mga GPS units nga nakakonektar sa local command center alang sa real-time monitoring, pagcomply sa kalimpyo o sanitation standard, ubos nga floor alang sa mga bus aron usab sayon sa mga persons with disabilities o PWD o ingon man senior citizen. Kondisyon nga aircon unit adunay 60 ka passenger capacity alang sa striktong no standing policy. Ang mga bus usab nga mo apil sa mga programa kinahanglan adunay CCTV sa gawas o sulod sa ilang unit. Ang kagamahanan sa probinsya Sugbo kitakdang pahigayon og random nga mga audit o pagpasumiter sa mga GPS nga mga report aron masiguro nga nakakumply gayod sa service standard ang maong mga bus sa maong programa. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga moprotektar sa itong mga mata. Ano ang kinilutin, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kinakatropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.